surprise kay ko nga mo tingin siya nga Aldrin, I don't know if it's a good news or bad news to you. We decided to give up the cafe. Putang. Sabi ako, boss, nga naman, anak ko primera akong question, ako yung tubag siya nga naman, boss, ano problema Kung niya? sabi ni saya pa para mas mapil yung drama nga Ren, kanang nag-decide mi ba nga ipasara lang sa namo, ipasara na namo ang kuan kananan. Tamo na mo gitrabahoan. Mura na ipasara niya, ibaligya. Ang term niya, ibaligya na namo. Ibaligya na namo. Every morning, I kneel down. Nako, nanaon ta ko'y cafe gamay, masugdan na ko kay head chef na ko. Kaya na nako. Kaya lagi na ko ni Lord. Nakuha naman nimo ang market, ang style sa Australia. Nakuha naman nimo. Tagay ko, Lord. So, motong, kabalogin akong asawa. Every morning, every night, I kneel down. Pangayan ako na niya. So, kato nga time, gihatag niya, bro, pinakadako. Dili pinakagamay. No? Pinakadako, pinakailado, pinaka-establish nga cafe sa region. It's not just sa town namo. So, dito ko grabe kamayo ang Ginoo. So, grabe nga blessing. And in fairness now, dili pag Asia's Golden Legacy Awards pa ang imuhang. Yes, that's 2025 last year. Wow! Kani mo din nga mga awards. Salamat sa Ginoo. Kana atay siya. Kaman yung una. Dili ni binayran ha. Dili ni binayran ha. Kasi may nasan mo. Sa Pilipinas na oso ha. Gikuan gini bro. Kaning naagi nagtawag dito nga body ani nga gi-clarify kung tinuod ba gid among services. 2023 kanipon Asia's 2025. Wow. Last year. Wow. So ang imong karon you want to help. Yeah. Ngang uban nga medyo swabe nga mo work pod sa ilahang mga fees nga pag-abot nila sa Australia. Absolutely. Yeah. Ready na sila. Yeah. Tiro na. So complete package mo nakanindot sa ato because I was experiencing it before kasi as a student as well. Correct. So ignan ako kung asawa. Actually katong yun nga time katong na PR namin akohan magkuantag agencyhan nga kay grabe sobrang sangkos kalipay bro. Lagi. Kay mo to ingon ako lagi sa imo ang pagka-permanent dito dili sayon, sayon. I don't know if you're happy with this news nako. Just tell me straight away unsay problema kay para tong makuanan. Hey, siya nga congratulations, you got your permanent residency. Grabe bay. Mura ko galutaw sa hangin bay. Galutaw sa hangin. Akong gihimo una pagkakuan gyud ako gibutang na akong phone dito sa misa. Higda ko sa log. Ligi ko yawas loy-loy doon. Dison dagan sa ko. Doon sa kaniri. Mato ako. Permanent na ta, PR na ta. Ito, ginaksanay min duha bay sa log. Wow. Grabe to nga experience bay. Grabe nga nako. This is it. Finally. This is it. After after 6 years bay. Grabe. Okay na, nagdala na ka. Nag-earn na ang cafe. Yeah. Tapos nag-meeting ang kuan nga. Family nga murag. Yeah. Ibaligyan lang namo ni sa imo habi kay di na mi ani nga cafe ana. Mao na to dayon dito. Tapos dako ang gimugna nga kwarta. Ingon ka nga asa mo kumakita ang kwarta ana? Yeah, it was a miracle, bro. It was God's miracle. Bagi offeran ka og ikaw na palitan ni para ikaw nagitag iya ani. Yeah. Pero ang imong problema, wa ko yung anak kadako nga kwarta. Savings. Mao pay pag-impas namo sa mga processing sa mga visa. Correct. Kay ano man paglupad nimo, nagpam kay mga nangabili nako daghan kay akong pamilya. Kada process namo sa visa, mo spend me about $30,000. We're not talking about kana bitang newly wed couples lang bitaw nga no? That's true. Nay pamilya ta ang anak dagko na. Grabe bay, grabe good. Paano yun, Rad? Unsa gi pinakalasing nga sabot nga ang ending ikaw na may tag-iya? That time, so nag-holiday me, nagtawag akong boss. Medyo na kuyawan mi ni Jason, niloy-loy akong eldest kay kami lagi na worst kitchen. Abi na ko siya nitabo. Kay nag-join naman po ng imong anak sa imo ha. He's working with me na. Nag-chef na po since sa Sydney pa ako na siyang gibanuban. Kay mo magid lagi gusto niya mag-chef gid siya. Mag-chef siya, okay. So, is following my steps. So, so dito na dayon mi, kuyawan mi. Naku, unsa man tawag na akong boss. Naku, boss, unsay problema? Nagbakasyon man holiday mi. Holiday. Reset sa tabi kay plano na lagi mi nga mag-resign nako
kay para magtukod ko akong kagalingon nga cafe nga gamay. Para imuno nang balag gamay ako ani. Basta ako. Okay. Kaya akong experience akong mga anak, tabangi ko ninyo ani kay I'm already 47 years old. And ako I don't want to work in the kitchen 50 years old ko nga kauban ako mga 20 anyos pa murag wa na ko yang magtuluto. Ang mga tanon kayo kung makauban sa kusina. Kanya anak ko murag kaya na ako kay gamani sabay ko kusina. So plus experience pa ako din ni. Yeah. So inan ako kong boss, nananghid ko siya mga February or March. Boss, mao ni formally mananghid ko nimo pero dili ko magtukod din ni kay siyempre, delikadesa ba? Mga tumiglaing taon, dito may magtukod, may magsugod lang ko, boss, kay para makastart na po ko, tigulang na ko, anak ko. So, ay kung mga anak, sige di, tabangan na to na, mangita tagkuan. Kaya na po sa part-time ng mga trabaho. Ako na ko, naipon gamay na, tabangin, dagdagin lang ninyo ni. So, siya, sige di, decided na mi, mo to na ko, reset sa tat, bakasyon sa tayong tanan, since nauwi mi, dito, nagkuhan mi dito. So, mo to yung tawag si boss, surprise kay ko nga, mo to yung siya nga, Aldrin, I don't know if it's a good news or bad news to you. We decided to give up the cafe. Putang. Sabi ako, boss, nga naman, anak ko primero, akong question, ako yung tubag siya, nga naman, boss, ano problema? Kung sa Binisaya pa, para mas mapil yung drama, nga nandrin, kanang nag-design mi ba nga ipasara lang sa namo, ipasara na namo ang kuhan, kananan, tamo na yung mga trabahoan. Marinana, ipasara niya, ibaligya, ang term niya, ibaligya na namo. Ibaligya na namo. Nako, sige boss. Nako, primero nga man boss, unsa may problema, lugi ba? Siya wala man, kabalo man kasakita. Kamo may kapadagan. So ikaw earning gito. Kabalo ko. Kabalo ko sa kakusog ang cafe, So, wala laing issue boss nako. Siya no, wala lang kaning decide na lang gid mi din kay tigulang na mi nya katunga time wala na mo diyang anak nagmanage nag-resign na kay nakaminyo pug arang-arang ba sa kanang nga taon. So, murag ako nagihalos dito murag iyang saligando. Niya, gabiyahe man ko sa from Victoria sila, mabiyahe pa sila mga 4 to 5 hours every other week. Kapuyan na sila. Niya every morning na halos mo tawag ang in charge sa tubangan nga, ma'am, wala mo tunga si Kuan, wala niya. So kapuyan na sila mo sa kay dagkong tao man pud sa Victoria. Lagi. Mga dagkong negosyante farmer dito. So mao tong ilahang reason kaayo gyud nganong ila na lang ipabaligya. Pero ang ilang plano gid di ay ako ang baligyaan. Okay. So dito ko na surprise. Kibali in fairness kanang ibaligya nato ikaw sa among baligyaan. Yeah, about nga. Ako, buto ingon nila nga naku boss, sige, ibaligyan na lang na boss. I-package ko. Di sa ko mo resign. Okay. Para dali, mahalin. Kay lisod man mabaligyan ni mo ang tawalay restaurant, kaway kusinero, walay head chef. I-appeal lang ko dito para mahalin. And then pag naana dito, mabaligyan na, dito na ko mananghid sila. Okay. So mo to, ana magid siya. No, dili na maong plano namo. So gimitingan sa tibok family and we decided sa imo na mo ibaligya sa imong pamilya. At dito ko na shock nako. Ang una din akong tubag, that's impossible. Mo gina bro. Nako, that's impossible, boss. Nako, first place, I don't have the money. Kung sa peso na, pilang pagbaligyan nila? Kung ato i-convert siya. Ako ba i-mention? Pila. Para makabalota nga kung sa kadako to ilang pagbaligyan business nila. alone, bro. Kaya ka na nga business man good. Ilado kayo, na-establish na kayo diya sa town. Mao galing. Not just the town, the whole region. Dili ni sa kanang bag-o lang or basa na lang. Ilado yun. So, kabalo ko, pilay kitaon, halos everyday, sales tanan. So, dito, niingon siya nga, nako, pila may imong baligya po, boss. O imong baligya man, mangutan na lang. I don't have the money. Nako, basin na ako yung makaila po, makuha na to. Ayun siya nga, maoni nga amount. So, ang iyang na-mention good nga amount is, mudagan yung mga $400,000. So, kung sa Pilipinas na, para mapila to ang kadako. 400,000 times siguro 40. mga 16 million pesos. So 16 million nga negosyo. Ginoo ko. Yeah, that's ambot yun sa ko kapalangga sa Ginoo. So kadto nga time na dayon bay wa ko kasabot sa akong emotion sa to reactions. In fact, gitiwas na mo mang storya kay mo lagi ito. Nako boss, impossible man kay na so kay kwarta. Akong kwarta to dadto na mga 30,000 siguro. Kay mo lagi start na gamay ang cafe. Unta. So ginton ako siya nga boss. Kung makuha ko na, boss, nara ko 30,000. Unsaon ako pag-buy sa inyo? Siya mismo nangingon. No. There's so many ways nga mabayaran ko ni mo aning amount. Pagkabuta. Ama sila gatambay na pita ng mga tawanan na. Pa dito may magduldol ba? He passed away din taon, bro. Talaga? Perbutan kayo ito, bro. So, mauto nga time nga, ngayon ko, boss, kaning magsabot lang ta kay Moraog, imposible gan ako makuha ni. Gusto ka mag-business partner ta. May partner na lang. Para wala na ba yung ulo, ako ni matubang tanan dire, then dawat na lang mag-share unsa man rin sa tugtarong pagbalik na ko after holiday. Mo to. Yung siya, sige, may problema na Aldrin. Atong tagaay ko proposal nimo. So, mao na to. Pag humangin na mo storya to, dagan ko lang Cheryl. Kuan ako tingala sa akong dagway, guba kay nga kahilakon ba.
Gistoryahan ako sa dito by linaksuhay mi nila kay matingos steril nga. That's your dream. Mao na imong gusto. Ako mao badayahan nga gamay ra man akong gipangayo pero grabe mangyatag sa Ginoo sa pilo-pilo man. Mao nang laging ingon ako si maghapon nga every time nga istorya ko ani halos mutulog gid ako every time. So dito na dayon bro nga grabe kay kuan pa mga since 46 years mga pag 45 gyud ako bro 46, every morning I kneel down nako nga tanaw ta ko'y cafe gamay Ginoo nga masugdan nako kay headship na ko kaya na nako kaya lagi nako ni Lord tagay nakuha naman nimo ang market ang style sa Australia nakuha naman nimo tagay ko Lord so mo tong kabalo gid ako asawa every morning every night I kneel down pangayan ako na niya ana so kadto nga time gihatag niya bro pinakadako dili pinakagamay no? Pinakadako pinakailado pinaka-establish nga cafe sa region it not just sa town namo. So dito ko grabe kamayo ang Ginoo. So grabe nga blessing. So nag-uli na mi, i-discuss na mo. Patag ko proposal dito sa lahat kay COVID pa man to gamay. Kuan pa man to tail end sa pandemic. So sa Aldrin mag-schedule tag kuan meeting di mo na mi. Kato nga time bro pag abot kay akong gi-proposal sila 50-50 and all. Pag abot kanila dito bro, magtiayon sa Aldrin. Ani na lang. This is what we have decided. So kay kapuyan na mi Aldrin we're old enough, we're retired, we have to enjoy our time with our grandchildren. Kanang mo yun sila they're old in na pila na edad nila mga 60 na ni 60 plus 60 na kaya ang retirement to 67 man okay. So 60 plus so dagko mga sila nga negosyante so mura bag sige mao to ingon niya nga remember nga tingin ako sa imuha the first day we met I look after you this and that you have a beautiful family ana maayo kay mo ni Jason no sukad sa tinunan nilang di panghambog bro sukad nga ako'y nag head chef ana diha nga cafe bro sa una mga puti mga head chef sa una halos everyday na ato ang manager tong anak nila katong ako na gadala diha sila panghambog bro may nalag mo ana diha twice a week kaya nisalig na sila ako yung dala confident sila sa imong padagan lang ko tanan so until such time mo tong giingon ni boss ako nga di po na mo siguro ni ihatag nga kantidad sa imo kung nakita na mo di mo ni kaya siya you can do it. So, atong buhaton ako, boss, saan man na, boss, imo ko kahurap kwarta sa bangko. Anak ko ba? Siya, I know. Di ka kahiram aning nga amount sa bangko. Anak ko. Siya, kami magpahiram nimo. Pas. Dito na, bro. Kaya kung, may kakiway mga igagaw na kay mga, sa Pilipinas ba, dagang kay mga siluso ng mga igagaw ba? Anong kuwan man na diyan? Kami lugar, kaya mga relative, ano ba? So, kato nga time, bro, grabe, tulo akong luwa tubangan nila. Moto na ko, sige, anak ko, kwaon ko ni... Wow! I-try na ko ni... try na ko akong best nga mabayaran siya. Kuha na lang. We'll transfer the name to your name. Grabe, diretso pag i-transfer ng pangalan, ha? Name, without any single amount nga gihatag. Wow! So, dito... Grabe, no? As hindi ko katuo lagi. Ngano to? Very shocked. Di mi katuog yun. So, mo to nga... And to make the story short, siya na'y Tagiani. Tapos na po siya yung mga branches. Nag-start. Putang yan. So, gihimo na mo na bro, karon nga cafe. That's why it's... wala mo gi-change ang name. Because that's my tribute to my boss. S&AJ Cafe and Restaurant. So, ang S&AJ is S for Storm, anak na niya. Ang iyang asawa si Anna Jane, AJ. So, cafe ra na sa una, bro. Okay. Sa AJ lang ginakabutang waga ni cafe and restaurant. Okay. So when I took over, akong gihimo is butang ng cafe and restaurant to really emphasize. Kanya katong half niya nga murang mga apparels and mga novelties, gi-full blast na ako into cafe. Wow. Yeah. So katong dating ako so imo nang Yes. Wow. Full blast na nako siya. So piting dako ana gyud. As in kaloy sa Ginoo gyud gi-full blast ko namo. Grabe gyud to. So dito galing nga. Kaluoy sa Ginoo, grabe ang struggle gyapon at first, normal man gid na tanan, no? Kay first time nako nagnegosyo dito. So nagtuon pa ko tanan and all guided by my lawyers and financial advisors. So hangtod nakatunan ako within 1 year nakaingon ko nga medyo okay na murag kaning na nakaya na nako gamay natun-an na nako pero di pa gid na. So napagay po challenges nako after 1 year. So medyo nagkuan gamay ang business, nag-collapse gamay kay napabayaan nako tungod sa Philos Adventure. Kay katong nga time manggod ako nang gi-realize akong anak kunya manager nga bag-o pa pod.
So ato na din mi Sydney base kay kaning lugar man gud, it's like about 4 hours from Sydney. Ay, layo pa po din. Oh, so nabiyahe mi dito mi nag-base kay nagtukod na mi office sa PhilOS dito kay grabe man gitong students approval kato nga time no way back 2022, 2023. So mao tong the following year medyo nakita na ko lang struggle lang business. Akong gihimo nibalik na sa ko dito. Okay. Gi-rebuild na ko. I stayed there for 3 months. Bagong menu, systems and all. So nag-ano na po ka? Nag-reset na sa Reset ko. Kanan. Ako ging pangunayan dito. Okay. Kaloy sa Ginoo. Since then, tuloy-tuloy na yun dayon. Tuloy-tuloy na dayon. Then I got a very good managers na kuha. No? This is our very good family friend. And then plus Jason already like nakabalo na siya. Grabe, na-play na no? ako. Kung makanood lang ka dito sa mong story now ba? Kung di lang mo nakita imong gipang-agian ba? Grabe ba? Yes, ba? No? Yes, ba? Manang Dumaan ng butas ng karayan from Manang, scratch. Actually, ngayon naman itong pag-ingon mo sa kuwang mag-podcast na bro, ako mahal na kay bro. Kaya Netflix, nag-offer ng Netflix ako, ako pag yung pamahalon. Oo. Pamalala mo. Ikaw ba yung nakaunaan ng story ba? Grabe, grabe. So, mo ito na itabo bro. So, kaluway sa Ginoo, nag-thrive siya for like after 2-3 years because I need to pay my boss. Kaya yun, insulimento na ko. Daghan lagi may sorry sa mga Pilipino, mga Pilipino. Kani si Aldrin nga nainegosyo na kay nag-drug dealer man na daghan lagi ipang kabili nakapalit ko Range Rover. Siya nakapalit na Range Rover kay nag-pusher man na daghan kayo mga unsa na lang. Nagi po. Daghan kay na dito. Hindi mo nawawala dai. Daghan kay na dito. Purbida. Kanya karon nakabalo naman sila nga ako lang gito. Nangutang man na. Wag yung ko ilusot. Bisa ko sa lihimo sa ko Pasti lang. Adi gini na mawala mga sinuso niya po, no? Nagaya po yung mga marites dito mga kayo. Ginoo ko. So, naitabo na nga ako na president dito sa community, sa Filipino community and all. So, nabian ako lagi tungod at itong nag-Sydney me. Pero, so, motong ang negosyo after 3 years kaloy sa Ginoo, sa amount na akong gi-mention sa imo, I paid it off for 3 years. Without using my personal money. I'm just using the business money to pay my boss. Galing. So, dit mo nang nahitabo sa senaryo. And then, that time, na ako'y negosyo, established ng akong negosyo. So, I decided to put up another one. So, sa neighboring town. Okay. So, by that time, nakita man sa bangko dito ang akong business, ang kita. Imbes ang planan ako, rentahan lang tong pwesto dito. Gibaligya man sa kuwas tagi, gi-offer man. Then, gi-open ako sa bangko. Ingon ang bangko, anong mag-rent pa man kapaliton, tana. So that's my first property, commercial business property. Wow, grabe. So ano yung property sa Australia? Yeah, so napalit na ko ang entire good building and land and business at the heart of the town sa Osaka town sa Australia. So dito nag-start kaloy sa Ginoo. Daghan na pud ng tabangan mga international students, no, mga local dito nga na-employ nato. So dito nag-start. So ang momentum na aman. So, motong within last year lang, 2025, I opened up another one. So, monotong ako ang kaning one-stop chicken shop nga restaurant dito sa Yang gyapon. Okay. Which is very overwhelming ang response sa community. Because they already know us, no? When we open a cafe, kidalo man ko na mo ang management sa SNAJ. And SNAJ Cafe and Restaurant, it's been 2 years consecutive na, 2024, 2025, Australia's Business Quality Business Award in Australia. Wow! As Best Cafe and Restaurant. Wala ko madala ang Grabe. So 2 consecutive years. So we're maka-proud na ang naghawid Pinoy Yes, right. Diba? Yes. So galing. And again dili ni siya basi nagunan mo cafe ni nga Pinoy ni nga kuan. Dili ka lang bro nag-create lang ka og kanang Pinoy version nga like cafe. Dili ang imong market is talaga Australian. Tagaan kag mga dishes na ko para at least mabutang nimo buwan alam mo, sabi ko nga kulang ra kay karon pag yun karon ata sa imong opisina. Kay karon tungod sa imong experience kung atong balikan katong nagkuan mo agency. Doon nagpasalamat ya kaya namoy na doon ang pero mo lagi mo experience nga napasagdan nga lang wa kayo'y wa mas sikaso ana-ana perminti na ako makita sa imong opisina or I mean like sa imong post o labi na kaning sa imong business po karon kaning PhilOS adventure so pagbasa ni PhilOS murag Philippines matingala ko kay ang imong ginadala dito pag abot pa lang nay cellphone napay pinag-grocery
Tapos nanay, Ready ng puyanan. ready na ang puyanan. Sundoon pa sa airport. So para ba ang imong gibuhat, katong imong experience pag-abot, di mo gusto ma-experience Yes. sa ubang Pinoy Yes. pag-abot sa It wasn't Australia. easy, manggod. And in fairness now, dili pag Asia's Golden Legacy Awards pa Yes. ang imuhang Yes, that's 2025 last year. wow! Kani mo Yeah. din nga mga awards. Salamat sa Ginoo. Kana atay siya. Kaman yung una. Dili ni binayran ha, Kani Golden dili Globe ngon Award. binayran ha, kasi may nasan mo sa Pilipinas na oso ha. Gikuan gini bro, kaning naagi nagtawag dito nga body ani nga gi-clarify kung tinuod ba gid among services. 2023 kanipon Asia's 2025. 20, wow. Last year. Wow. So ang imong karon you want to help Yeah. ngang uban nga medyo swabe nga Yeah. mo worth pod sa ilahang mga fees nga Yeah. pag-abot nila sa Australia. Absolutely. Yeah. Ready na sila. Yeah. Tiro Wow. na So, complete package mo nakanindot sa ato because I was experiencing it before kasi I was a student as well. Correct. So, ingnan ako kung asawa. Actually, kato yun nga time, katong na PR namin nakuhan, magkuantag agencyhan nga. Kay grabe sobrang sangkos kalipay bro. Lagi. Kay mo to ingon ako lagi sa imo ang pagka-permanent dito dili sayon, dili sayon. Kay katong pagka PR gyud namo, mo to ingon ako sa imo nga crucial kayo. Kay dapat mag-apply kay PR 45 lang. Oo. Onya that year, wala pa mi na PR. Oo. Okay, So delikado. September na akong birthday that year. Mag-45. So mag-45 na ka. Crucial yung kayo Sus, to. Ginoo. Pwede akong tibok pamilya, mobalik mig Pilipinas. Oo, okay. Or otherwise, mag-renew na lang ko. So, wagi chance nga akong mga anak may imong permanent dito. Ay. So, grabe yun itong nga akong On gikon sa that shoulder. year Yun. ba, no? Oo. Sige lang, pray. Mag-duty ko, halos bisagwa sa kwan. Sige, padayon trabaho lang yapon. That day, di na ka mulimtan ng 7-11, no? nga date, no? July 11. So, nagtawag akong kwan niya. Kada tawag ba sa akong agent sa una, Aldrin mo ni, issue na problema na po. Usbon na to niya. Gasto na po ni. Okay. Kada lihok, gasto na Gasto, po ni. yeah. So that time hapon, nagtawag siya. Busy kay Miss Kusina to that time. Kami ni Loy, pag yun, akong kauban na to. Oh. Tawag siya. Hingan siya nga, Aldrin, how are you? Ako, I'm good. Yes. Marabag. Unsa naman po na? Wag ka na hawa. Asa nang puta na bikil? Unsa naman po ni? Ako, yes. Anything. Ako, kapoy pa dyan ko sa trabaho. So pag-abot ito nga, I don't know if you're happy with this news. Nako, just tell me straight away yung si problema kay para tong makuanan. Hey, siya nga, congratulations, you got your permanent residency. Grabe, ay. Mura ko galutaw sa hangin, ay. Ako galutaw sa hangin. Akong gihimo una pagkakuan gyud ako gibutang na akong phone dito sa misa. Higda ko sa log. Ligi ko yung loy di dagan sa kuha. Noon sa kaniri. Mato ko. Permanent na ta, PR na ta. Ito, ginaksanay min duha bay sa log. Oh, Wow. grabe to nga experience, Wow. bay. Grabe nga nako. This is it. Finally. This is it. After pila? After 6 years. Bay. Grabe. Grabe nga pa. Wow. So mo to dito na nagsugod tanan gyud. Grabe nga journey bay. Grabe akong experience dito sa Australia. It wasn't easy. So, Kung makita parang- ko nila karon nani ko. So, meaning to say, kanina mong agency karon parang paid, parang parang tabang na sa nimo ni para sa ubang mga... Exactly, dili man panguan ba. Oh, yeah. I always say this every time na ko webinar and all. I'm not depending on this when it comes to income. So I have 3 restaurants already in Australia. And then kanigyot gihimo lang ginamo ni nga para maka-reach out mi sa mga kababayan nato. Because I know the lives here na may mga arang-arang pero kadaghanan gyud medyo alanganin gyud. Bro, labi imong tutok sa ako din. Pag-story nimo. Bro, medyo nakabasag yung ka sa mga sitwasyon sa mga Pinoy dire. Dito ka sa arang-arang. Dito bro. So dito na ako nakuan. So pagka PR man ginamo, ginangin ako kung misis nga we have to put up an agency. Okay. Gamito nato na siya nga murag vessel platform kung asa ta maka-reach out sa mga giving back to God. Ug unsa ang iyang kayo sa ato. Yeah. I-share na to ang atong adventure. Baka kasi yung purpose ni Lord sa imo ba, no? Yeah, bro. You know, i-share na to atong adventure, no? Sa being a student to Yeah. where we are right now na Yeah, PR ta. yeah. Grabe nga giagian nga pagsulay, simang-simang unsa din na. Grabe nga gipambuhat. Grabing changes po nga time, bro. During my student visa, grabe ang mga changes sa immigration. So, ako kabalo dito, gibaid po dahil mi sa Ginoo, gi-equip mi niya. Unsaon pagdiskarte, unsaon para malutsan tanan, hangtod nga mahimong working visa permanent. So, which is
mauna ni karon ang Philos Adventure na mugna, Okay. no? So gamit kayo. So daghan kay kung pwede ma-advise sa mga estudyante, tanan-tanan and all, mo nang kaluoy So ang agency, way problema. So mo accept mo, taganin mo silang mga requirements. yeah. Pangayon yun sa kuan, syempre na mga uban mga fees ana, pero Yes. inyong isiguro nga if ever you guys ma-approve manggaling ni kay unsa na may dili in control sa agency. Kuan kanang approval sa visa. Sa approval sa visa. So kay sa immigration lang magina no. Immigration lahan magina. Okay. Kami lang buhaton na mo tanan documentation, i-collect na mo Correct, yung documents, correct. i-assist sila tanan Correct. para mas makatrabaho sila tarong. Okay. Kami na tanan i-provide lang nila ang kinahanglan sa naman may team diri kompleto man may team. So mo tong ang among himo Student visa gyapon ang Yes, entry. yes. Student visa. Why student visa, bro? Student na lang. Magga-process mi tanang visa. Okay. Working visa, partner visa, tourist Okay. visa, tanan, no? Pero ang amo lang yun is ginakuan ginamang student visa kay mo gina ako ang expertise. Okay. And at the same time, bro, mao po na para sa ako lang personally, Ah. it's the easiest and fastest way to get to Australia. Oo. Kay pag abot ni mo Australia magod student visa ka, you can stay longer. At the same time, you're allowed legal to work ka. Oh, Legal ka magtrabaho. So unlike kung Dili ta mag-tourist mo TNT, ka TNT mong tawag na Oo. mag-tourist mo ka di ka magtrabaho gyud, hindi na Oo. pwede. Bawal Oo, gina. Bawal gina. So mo nang among gina-suggest. Unya, mayon ka nganong di man ko mag-working visa. Pildi man gud ka kung mag-apply ka working visa labi nang alanganin imong skills sa offshore. Okay. Kaya ang uban dito ba nga Indians, lain mga lahi, Koreans, no? Daghang nga Chinese. Kulba na kaayog mga kaning skill na nag-student dito onshore. Okay. Kung ikaw karon nang apply mo, ako'y employer sa Australia. Unya, sige, nag-hire ko diri kaning maayong IT. Okay. Kaya kung sponsoran, specialist on sa diya. Karon nangita siya trabahante kay kulang siya na naghawa. Oo. Mag-hire ko karon, nag-apply ko diri offshore, nya ang isa nag-apply onshore kay nana didto. Okay. Bisan pagkadto 2 years experience pa lang to. Ako din nga 10 years experience ako sa IT. Oo. Pero naaman ko din Oo. Unsaon ako pagpaingon siya nga si ani din interviewon ta ka, ipatry ta ka og okay ba imong performance. Mas dali sa ilaha dito. Tama. That's why we are kaning iban sila mga skilled na sa dinhi. Kung makaya pa student visa, go ta student visa. Okay. Pag abot dito, there's a lot of opportunities by. Dagkan kayo. One example, we have a recent student, engineer siya din ni. Oo. Pag abot niya dito sa Australia, dugay na siya ng trabaho din Pag abot niya sa Australia, nag-apply din siya. Kaya mo maginingon na mo. Submit lang resumes online Submit lang, tanan. yeah. Sa petroleum company siya nakakuan. So, submit siya. Abot ito. Nya, nakakuan ko nga barista mo po rin siya. Okay. So gikuha na ko sa akong bag o timing nag-open ko gutong bagong cafe na ko siya. Kuha na ko siya as barista. After 2 months, 3 months siya nagbarista sa mga bro. Gitawagan man siya sa katong petroleum company. Oo. I-offer man siya sponsorship kayo. Oo. Ibuyan ako siya nang itong tarong. Tama. Dito siya kanon nagtrabaho. Kamulo siyang gipa-eskwela gihapon karon sa kumpanya, gipadayon di yang klase kay kanang legal qualification lagi ay kung sponsoran. Pero dito na siya nag-work og ready na iyang sponsorship. Wala pa 1 year. Palay 1 year, no? Wala pa. Oh. Mo na yun ako. Okay. Lahi ang opportunity pag naana ka dito. Okay. Oh, ay ang kanang working visa okay man na diri ka pero dili garantiya ba nga kuan gyud. Okay. Except siguro kung kuan high skilled engineer, doctor, surgeons kana kapoy kay na nga mga kuan. Sa karon ba mas dali ba karon kung kompleto lang imong kuan or medyo stricto gamay ang Australia karon? Recently lang 2 years ago before gyud yung pag-open sa border after the pandemic. Grabe gyud to. Walay show money. Wala English test requirements. So murag mas easy to 2 years ago. So after 2 years, grabe kaayo ang influx sa mga students from different countries all over the world. Australia man is one of the best destination Lagi. for international students because of the job opportunities. Nabuhi yung kayo mo sa dyan. Di mag-struggle kayo ba? So pag abot na dahil dito bro, naabot after 2 years, na-notice man na sa government nga congested na. Okay. Transportation, accommodation, nga reklamo ng mga locals, kawa na mapuyan, kay gi-occupy na sa mga international students. So mo itong gibalance sa gobyerno. So gi-hold na sad, medyo gi-limit na sad gamay. I-strict day nila. Di ba sabihin nga, ay magsulod rin. Di ba pwede. Kay discrimination man na or kaya man na. So alang mo, gi-strict na lang rules. Okay. Pag strict na sa rules, implement din sila og show money requirements. Okay. And then English test requirements, kailangan mo niyang average kuha mo. Okay. So, ma-minimize na yun karon na. Siyempre, di man tanan makapasa sa English test, di makakanto, di nakaprocess. So, ang uban po, may show money. So, dihan lagi paagi ang ilang pag-control sa sulod sa kwan. So, karon medyo na bawi-bawi na after 2 years, karon medyo nag-tone down, nagamay. So, gwapo na ang dagan na po. In fact, just the other day, we have a new approval for this year. Okay. So, we have an approved visa student. So, yan, hinaot pa nga tuloy-tuloy na siya.
Tuloy-tuloy na. Yeah. Grabe ang opportunity sa Australia pag Grabe good bro. Grabe good. So, pwede mo bisita sa Facebook sa kwan? Yes, absolutely. Okay, kung if ever na yung mga questions sa guban pa. Yes, And, Philos Adventure Ilaika. Ah. Philos Adventure. Ako rin po na i-share sa atong Yes, Facebook page para makabalusan mo. Yes. So, siyempre, dahil mo, Daddy Aldrin, alam mo binuang ni sa inyo. Absolutely. Ang ato din ang trust man, kay sa online na ba mo, sa itong problema, baka mawani ang atong mga, ang ubang taon, nagkalon-lon, problema tao Tinood bro, tinood. Sa tulo na po, daghan kay mi. Siguro, ang balansin mo, half of our applicants, siguro more than even half, nag-loan. No. Kaloy sa Ginoo karon mga debt-free na sila dito. Sila na ang nagpalon. Yes. Sinod na lang. No? Kung ano nag-stake ba? Kung ano nag-stake dito. Sinod na lang. Daddy Alds! Yes, bro. Sa kulang rin yun eh. Kung pwede pa lang. Invite na to sila Dekuan karong Sabado natay face-to-face orientation. Diri mismo. That's a very rare opportunity nga okay. mag-speaker kay naka-anim ko karon din sa CDO. Okay. So magkuan ko karon Sabado 2 o'clock din sa office. Diri sa office. Oo. Okay. Nindot na. Makani sila kay na ako'y mga surprise sila. So, Nice. nindot sa niya natay webinar every other Monday sa Philos nga orientation na webinar. Okay. So ako gyud speaker and then natay mga guest speakers from different. Libre na mga musulod para ilalang yung paratis kung na sila idea Yeah. or undecided pa lang sila Yes. or na pa sila yung questions, then might as well. Yes. Karong Sabado pwede sa mag-join face-to-face. Kung di man ma-miss nila, natay webinar every other Monday, 6 p.m. Unya, libre man na siya ang atong orientation and then after the webinar, napagitay mga panghatag nga discounts tagko kayo. Wow. Sometimes mahatag ko free airfare. Okay. Kung Australia, kung ma-approve lang visa. Okay. Mahatag mig libre nga kanang down payment. O say free ang down payment. No? So mga nana, dagko kay mga discounts good. Dagko kayo mga discounts basta ma-appeal sa Kalain mo webinars. na. Yes. Nindot kayo. Murag na tamatog laing nasud sa gyud ani kay murag. Pwede pa bro, pwede pa. Sa na to, Roma na to. Nakuan sa flood Roma na to, control. Nabay mga flood control projects sa Australia. Diriya kay dilala mo na, lahi na lang natong istorya kung unsa kanindot ang kinabuhi sa Australia. Ang ilang unsa kanindot dito ilang hospital, ilang pag-eskwela. Dilala siya nato na istoryahan. Healthcare. Education dito. Dila to istorya kay samuta ma-depress. Kanatan din sa Pilipinas. Nga diriya, ikaw pa yung magpalit sa imong tambal. Paita. Dito no, dinin mo gusto madunggan ang libreng eskwelahan sa mga estudyante nimo, mga anak nimo. Diriya. Libre ang... Uy, andyan na sa Australia si Sheila Joy Labrador, yung family. Yeah. Si Jinky. Si Sweet Maricar, nanapod sa Australia. Yeah. So we have communications with them. So, Basi magmayor pa manggugubo. Kanahalan niya si Dagan. board member ba to? Salamat, Daddy Allen. I miss you, brother. Salamat sa Salamat sa opportunity. Thank you, guys. Ginaan ako para suyop ko yaman. Again, thank you, but you're an Thank you, inspiration. And tanan ng mga nagtanaw na minaw. Yeah. Ma-inspired sad mo. It's my honor. Feel us also. Yes. Katong uban nga mag-una-una, di ba? I mean, Yeah. in fairness naman po sa OFW, karon lagyo, nindot namang ina na may social media. Naman sige ubang ko nga hadlo kay di mag-communicate. Di pa itong sa imo sa una siguro pag atupan nyo dito, wala pa kayo. Lisod pa kayo. Magkontak ka sa imong siwa, yun. Karon na may social media, pwede naman mag-video call. Uy, kumusta tong anak? O duha na. Anong duha naman nga wa man ko diha? O diha lang, ha? Pero muna, at least again, okay, ang link sa ilaha kung ibutang po. Yes. Thank you very much. Thank you. Thank brother. you. Salamat. Salamat sa oras. God bless. Thank you.